Yo, what's up guys? Nako diri ron sa muang balay. Laay kayo. Ay, electric pan nga saba kayo. Laay. Ngit-ngit po daw mong balay ay. Kayo diri oh. Ngit-ngit kayo. Na ako'y gusto ninyo i-share, no? Ang gamit karon nga kuan, ang gamit karon nga tripod. Ano tripod ni? Tripod ni ako gamit dali awa. Gusto mo kita? Sige. A few inches later. Hi, day sa akong tripod nga ako gigamit karon kani siya. What? What the? Chuy kayo na. Oh, niya akong tripod. Hinimo ni sa kong papa. Uy, tagak mo. Puthaw kayo do. Puthaw, oh. Chuy kayo. May budget kanina lang. Hinimura mo dyan nina. Hinimura niya eh. Ayos kayo. Ako ipan. Oh? Ayos kaya na. No. Mo sa akong tripod. Mo niya akong tripod ron. Karon na ako gamiton. Gaya gahapon pa man mo. So, ato ni. Panon? Namay kayo tripod no? Mga atsoy. Kanilang atsoy. Kung may budget kanila lang. No, namay kayo na. At ipadola. Puthaw na siya. Puthaw na siya, Choy. Gabi kayo. Gabi kayo, no? Mo na ayos. Ayos kayo na. Ha? Oh? Ako ni gamito na. Yo, what's up guys? What's up mga Choy? Tara, upuan. Ayos kayo. Ayos kayo. Ang akong gamit karon. Ako cellphone. Tara. Kayo eh. No. Hindi mo gani. Matay budget ka nilang sa. Ayos kayo. Dang perfect paglag. Vlog na yun. Guys, na may suli, please comment down below yun sa. Pero ambot lang yun sa nisa kong papa. Pak. Yo, Archie Pasilan, nagpapaalam. Peace!